Guys, mga on ng mabatag spaghetti guys, ganiha kay nag-birthday mang anak marites niya. Ako man gi paapil ang akong spaghetti kay namo ko spaghetti no. Ako na lang gipaapil kay ganiha wa jud mi bugas diri guys, wa mi ko andre kanang wala mi kanang nilungag ba niya. Naluoy man si marites ako ako na lang gipaluto sa iyaha ang karni bagi. Kay birthday man siyang apo niya. Nag-spaghetti siya niya namo ko spaghetti pud ako na lagi giparambol o mao na siya resulta na gitabangan na nalagkaon mao na siya guys gitabangan na nalagkaon ang kanon oy kaon nami silingan rin nag birthday yang apo niya. Ako na lang gipa-ipon ang akong spaghetti na ako spaghetti sa kaputos ba. Ako na lang gipa-kuan niya, gipa-luto niya kapil kay wa sa koy lamas, wa sa koy kuan, kwarta sa di palitog lamas. Awan. Na perfect kay lami kay spaghetti ha Sabi. Pangaon mo mga bata, pabusog mo kay gano, swerte kayo ta kay na Ginoo ba? Nay Ginoo. Wala pa sagdahi. Luoy kayo sila oy. Ako gani di naman lang ikuhapit kaon kay nag-diet masad ko kanang ang akong kuan bang akong kaon ba gamay na dili na pare sa una nga mukaon ko usa ka bandihado karon gamay na lang. Di na ka? Una gilanta ni siya niya ako na siyang gipainom og tambal ang paningot. Busog na ka art. Higdag balik dito ka kay gilantan na siya. Si Inday, akong gibinlan si Inday ani spaghetti. Natug mas Inday mimench. Ay mo kabalaka kay akong gibinlan si Inday. Ako sabi tilaw pod ko. Ako sabi tilaw pod ko kaon bi. Kaon ta guys, dara. Mami, tara. Mainit ka na. Magot. Kuno ako. Isa man. Kutsara? Ilastada. Andre, ma. Gamba oy, naunsa naman taon ka oy. Naunsa na ka oy, sige mo kag-angkon. Yatag na gana kong kutsara nimo naunsa kani akong anak ay. Igihan kani akong anak kani. Igihan kay na siya. Naambutan din nila eh. Pangaon mo. Ataka ni mga bata, iyahay lang sugsug ba?